matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, Pitsa 21 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, gisospitsahan nga bag-ong gasugod og pamaligya og shabu nadakpan. Mga kliyente sa ICDTR himuong kon nihimog jingle poster kalabot sa kapiligro sa droga. Dawatang epekto sa ginadiling droga gipasabot ngadto sa mga estudyante, maestra, residente sa Barangay del Carmen. Sa kauluhan, Secretary Teodoro nagtuo nga walay gipanalipdan ang administrasyon mahitungod sa investigasyon sa flood control projects. Representative Duterte nagpasidaan sa sumala pa military back receipt o pagsulay sa pagtudlo og negosyanting caretaker president. Mga negosyanting kumpiyansang mokusog ang halin karong Disyembre. Sa gawas sa nasod United Kingdom, nagplano nga hinay-hinayon og tangtang ang animal testing. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon sa Iran nga binilanggo, gibalibaran nga matambalan ang iyang spinal fracture. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasikop si alias Jubil dihang napalitan kini og droga nga mobalor sa 500 pesos sa gipahigayon nga drug bypass operation sa Police Station 1 kagahapon sa buntag Nobyembre 20 dito sa Purok, Kalawag, Barangay Pugaan, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Ang suspect usa ka mag-uuma o giangkon ang mga nakuha nga droga gikan kaniya. Nakuha usab kini og laing 7 ka pakete sa gitoang shabu. Sumala pa niya, nagmahay siya nga iyang nahimo ang salaod. Ana siya karon sa kustodiya sa pulis sa kapulisan. Gipaagi sa 6 ka grupo sa mga rehabilitantes sa jingle contest o poster making ang ilahang pagpahibalo sa publiko sa kapiligroso sa droga. Tema sa contest ang sama-samang pagbabago para sa kinabukasan, droga ay iwasan. Ang ilang mga awit nagpahinumdum usab sa publiko sa kahayag sa ikaduhang higayon sa kinabuhi. Sumala pa ni Police Master Sergeant Jeffrey Masim, ang representante sa Iligan City Police Office Headquarters, nga nakita niya ang paglaom sa mga rehabilitante o dako nilang personal nga kabag-uhan. Dugang pa ni Police Master Sergeant Masim nga ang ilaang aktibong partisipasyon sa kalihukan nagpakita nga andam silang muhatag og bagong direksyon sa ilang kinabuhi. Gipresentar usab sa Iligan City Drug Treatment and Rehabilitation Center ang ilang mga livelihood products nga hinimo sa mga kliyente sama sa banana chips, pulburon, DIY nga pitaka og dishwashing soap. Usa kini ka pamaagi sa paghatag og praktikal nga kahanas nga makatabang nila sa pagbalik sa normal nga kinabuhi. Ang maong kalihukan naghatag og higayon sa mga rehabilitante nga mapakita ang ilang suporta sa anti-drug campaign o mapaligon ang ilang kumpiyansa nga usa ka lig-on nga pundasyon sa ilang kabag-uhan.
Gituduan sa Philippine Drug Enforcement Authority sa Region 10 ang mga magtutudlo estudyante sa barangay kon barangay officials o mga residente sa barangay Del Carmen ning Dakbayan sa Iligan sa daotang epektos paggamit o ginadiling droga. Sa nagunang most abused drug sa Pilipinas ang shabu nga maoy nakadalag physical ug mental nga pagkadaot sa tao. Sumala pa ni Agent Ronald Sinisa sa PDEA Region 10 nga ang droga dili lamang makadaot sa himsog apan makaguba usab sa kinabuhi, pamilya o kaugmaon sa usa ka individual. Sumala pa ni Agent Sinisa nga ang mga substansya sama sa shabu, ecstasy, inhalants o uban pang party drugs sa kasagaran mo resulta sa pagkalulong nini nga usa ka seryosong hulga sa komunidad o nga kinahanglan nga tubangon pinagi sa hapsay nga impormasyon o lig-ong kooperasyon sa katawhan. Ang aktibidad subay sa pagselebrar sa Drug Abuse Prevention and Control Week nga nagtinguha sa pagpukaw sa kahibalo sa publiko kabahin sa kapeligroso sa droga. Gidasig usab ang katawhan nga magbantay o mo partisipar sa kampanya aron maprotektahan ang ilang kaugalingon komunidad gikan sa kadaot nga dala sa droga, drug abuse. Sa susamang adlaw, mihimo usab og simposium sa Barangay Santa Filomena og Barangay Hinaplanon. O karon sa balita sa kauluhan gibarugan og nagtuo si Department of National Defense DND Secretary Gilberto Teodoro nga walay gipanalipdan ang administrasyon kalabot paghapon sa mga nagpadayon nga investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure ICI ug bisan sa Office of the Ombudsman kabahin paghapon sa mga maanumalyang flood control project sa nasod. Sa usa ka pahayag gipatinaw sa kalihim nga bisan nagtuo siyang walay ingon ani nga sistema sa administrasyon kabahin sa investigasyon sa mga naasoy nga ahensya. Ang gipahayag usab niya nga bisan malangan o dunay pagkalangan ang dili masalikway sa publiko ang duda nga posibleng adunay mga gipanalipdan sa investigasyon nini. Kini ang adunay kalambigitan sa mga ongoing investigations nga hangtod karon wala pa gihapoy sumala pa niyang natumbok nga personalidad human ang pipila ka bulan nang magsugod ang ilaang pag-imbestigar mahitungod nini. Samtang gipahayag usab ni Teodoro nga padayong miubos ang estado sa nasod gumikan sa mga naasong isgutanan og isyu mahitungod sa korupsyon og bisan sa politikal nga aspeto hinungdan aron mamahimong uhaw. Sumala pa niya ang katawhang Pilipino sa hustisya og tulubagon gikan sa mga nalambigit nga mga personalidad sa naasoing isyu. Nagpahayag og kabalaka si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte human migawas ang mga taho nga adunay pipila ka oligarko sumala pang misulay nga mag-orchestrate sa usa ka military back receipt aron magbutang og usa ka business tycoon isip caretaker president nga usa ka laka nga makapaalarma og supak sa konstitusyon. Sa usa ka pahayag hugot nga gisaway ni Duterte ang taho ni Ramon Ang sumala pa ang nahuna-hunaan nga ibutang sa pwesto sa usa ka receipt senaryo. Butang sumala pa niya ay nagpakita nga ang Pilipinas ang susama sa Banana Republic nga gipadagan sa pinakataas nga leader convener. Giklaro sa kongresista nga dili kini governance o dili pod kini demokrasya kundi kini ang usa ka corporate capture of the state. Sumala pa kang Duterte adunay nadawat usab siyang impormasyon nga usa pa ka iladong negosante ang personal nga nagpresyur kang kani Executive Secretary Lucas Bersamin nga muluwat sa katungdanan o giponduhan. Sumalapas ang grupo ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brunner sa mga aligasyon nga dili pa beripikado apan nagdala og grabing pagkabalaka. Kung tinuod man ang mao mga impormasyon, makita ang pugsanong pagsulay sa kagamhanang negosante nga impluwensyahan o kontrolahon ang pinakataas nga levels kagamhanan. Dugang pa ni Representative Duterte nga ang nasod ang dili playground sa mga bilyonaryo labaw na nga dili usab kini negosyo nga pwedeng i-reset kung dili na malipay sa kagamhanan. Gihatagan og katinawan ni Duterte nga ang gahom nga mupili og leader mao ang katawhang Pilipino lamang, dili ang mga oligarkong
kon nakigsabot sa likod sa publiko o nagpundo og political maneuvers. Gitawag niya kining hostile takeover of democracy ang gikaasoing receipt nga gikaingon nga dili mohunong hangtod nga dili kini nila maangkon. Nanawagan usab siya sa Armed Forces of the Philippines ug Philippine National Police nga magpabiling matinud-anon sa ilang mandato nga protektahan ang konstitusyon ug ang nasod nga Pilipinhon. Nagtuo paghapon ang kadaghanang mga negosante sa nasod nga makabaligya sila og daghan karong Kapaskuhan. Kini bisan nagatubang og dakong hagit ang nasod gikan sa wala og tuong aligasyon sa korupsyon. Sumala pa kang Philippine Retailers Association Chairman Roberto Claudio nga tradisyonal na sa nasod ang pagdaghan sa mga mamalitay sa nagkalain-laing establishmento pag-aabot sa Disyembre. Lakip na sa pagdugang sa mga padala gikan sa overseas sa Filipino workers. Tungod nini, gipaandam na nila ang mga negosante nga panghandaman ang pagdaghan sa mga mamalitay bisan sa physical store man o online stores. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gianunsyo sa United Kingdom government ang plano nga mogasto og 75 bilyones sa British pound o 5.8 bilyones pesos nga bag-ong strategy aron nga mahinahinay og tangtang ang paggamit og animal testing sa mga science experiment. Ang naasoy nga plano magdala og bagong estratehiya diin matapos na ang animal use sa research o safety testing sa mga bag-ong produkto sama sa mga experiment nga nagkinahanglan og lab mouse. Posible nga kining pulihan og DNA-based methods. Tungod niini, ang mga eksperimento mogamit na og laing pamaagi nga dili maapektuhan ang kinabuhi sa mga mananap. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibalibaran sa kapulisan sa nasod sa Iran ang usa ka Kristohanon nga matambalan gikan sa iyang spinal fracture. Problema sa panglawas nga nakuha niya samtang siya gidakop. Tungod niini, pipila ka adlaw nga giantos sa nasod Kristohanon ang iyang fracture. Ay pa siya gidala sa tambalanan. Ang naasong Kristohanon adunay nasinatian usab nga mga kondisyon tungod sa kahimtang sa bilangguan. Nataho nga bilabol usab ang kaso nga subversion sa naasong Kristohanon apan walay kapasidad ang iyang pamilya nga makapiyansa ngadto kaniya. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayon makaapektar sa eastern section sa Northern Luzon. Northeast monsoon o hanging amihan ang padayon makaapektar sa Northern Luzon o ang intertropical convergence zone na makaapektar sa dagan sa panahon sa Mindanao ug Palawan. Ang Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Socsargen, Palawan, Quezon, Aurora, Ilocos Region og Batanes, ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila, ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati paghapon og manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, labi na panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa gitawag nga shear line, intertropical convergence zone, easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6 in punto ug mosawa po niya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon. Pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ung moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.